Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubag, palihog, tawagan nila ko sa pangalang Dax, 42 years old. Malaskit siguro ko sa gugma, mga idol. Kaysa una pa man, gibayaan ako sa kong ka-live-in. Igo ra siyang nagpabuntis na ako, o pagkahuman, nibalik kini sa iyahang bana. O karon na pod, nasubli na sab ang maong hitabo. Kay gibayaan naman sab ko sa akong asawa, Kuya Totoy o Lola Hubag. Kay niuban kini sa laing laki. Bart, huy. Bart, imong cellphone oh. Uy, si ate mo din eh. Hello, te. Hello, Dax? May isulti ko nimo, pero please lang ha, ligunay mo sarili. Ha? Unsa man din ate? Bida, makuyawan man sa daan na. Kabahin kini kang Ivy. Ha? Kaya nga naman di ay. Wala na si Ivy sa inyong balay. Nikuyog na kini sa iyang laki. O, unsa? Prank ba ni te? Ingna ko nga nagkumidyar ka. Kaya nga no, katawanan ba kini? Wala na si Ivy sa inyong balay. Tuan na, niuban sa iyang laki. Gibiyaan lang ang inyong mga anak. Yawa bayhana. Nakaako siya sa pagbiya sa mong anak. Giuna pa niya panglaki. Hayop siya. Hayop siya. Kuya Totoy o Lola Hubag, huwag yun ko mag-expect nga mabuhat ka ni Ivy nako. Miuban siya sa laing laki, Kuya Totoy o Lola Hubag, o ang among mga anak. Iyahalang gipangbiyaan. Iyahalang gipasagdan, mga idol. Sakita lagi sa kong buot. Ilabi na, dihang nasayran ko, nga akong mga anak. Ginapasudan lang ni Ivy og tuyo og mantika. Nga sige man unta kong gapadala niya og kwarta. Ni amang kukudere sa iligan nga trabaho, Kuya Totoy og Lola Hubag. Makaluluoy kayong hunahunaon. Kay gagmay pa ang among mga anak. Unya, gibiyaan lang sila sa ilang inahan. Gitalikda ni Ivy ang iyang obligasyon sa among mga anak. Unya karon, ang akong ate na ang nagkapuliki og atiman sa among mga anak. Og nasayran ko pa, Kuya Totoy og Lola Hubag, nga si Ivy buntis na. Buntis na si Ivy? O lagi, buntis sa kini. Na, yawa na. Makauli lang ko diha. Basin, papatay na ko na sila. Maugan ning ayaw pagpauli diri. Te, Diha ka lang. Lisod na kung mapadala ka sa kainit sa imong ulo. Unsaon naman lang ang inyong mga anak ha? Kung makriminal ka? At doon na ka mapuyo sa presuhan, Dax. Kung mapatay mo sila. Maong please lang. Ayaw pagpauli diri sa Davao. Diha ka lang sa iligan. Ako ni bahala sa mga bata diri. te, nga naman. Pero nabuhat man ni Ivy na ako, te. Wala man ako nagbinuang diri. Wa ko'y bisyo, te. Basta pa ning kamot lang diha. Himo ang inspirasyon ng imong mga anak. Aron magpabilin kang ligon. Pagkamalas ba na ako, te? Pagkamalas na ako. Wa ko'y swerte sa mga babay. Unting pumapata nang di alam ang luha. Kuya Totoy og Lola Hubag, unsa man di ay ang akong sala. Nga dili man unta ko pabaya nga pagkaamahan. Nga dili man unta ko pabaya nga pagkabana. Nga nung nabuhat man kini ni Ivy sa akoa, Kuya Totoy og Lola Hubag, naluoy kay kong naghuna-huna sa among upat ka mga anak nga giabandona sa akong asawa. Nga karon, buntis na sa laing laki. Sangko sa langit ang akong kasuko niya. Kuya Totoy og Lola Hubag, nangantigid ko nga kung makauli ko dira sa Davao, mapatay ko siya ug apilon ko pa ang iyang laki. Gihuna-huna ko lang yun ang among mga anak, mga idol. Kay kung pananglit makriminal ko, mag-unsa na lang,
ang among mga anak ni Ivy. Palihog mga idol, kang bagiin taon ko ninyo. Dagan kayong salamat ug maayong hapon. Magkulat, Dax. May ngapon sa tuan letter sender nga kugihan pero biniyaan og babaji. Lamay hapon. Maadyong hapon usab nimo din hatoy og nimo kabisyo. Agusa, hello. Aritang Dax. Sakit man huna-unaon pero gikan man na mismo si mong baba nga wa kay swerte, malas kang klaseng pagkatao, aw di na to napugson. Pero swerte magas panginabuhi, importante maayo panlawas ning mga bata o pohon magkauli ka or asa na ba ka karon. Na daw siya sa iligan ka trabaho toy. Importante na kay time si mga anak. Bahala na ang love life nimo. Mauman, mag-focus na lang kadiya sa imuhang mga bata labi na nga upat na sila kabuok. Mga buyag ra ba kaayo? Nakakita magugos pictures mga bata kay gisindan man kong Dax. Sila nalay himo ang inspirasyon dong aron nga maning kamot ka. Ayaw na anang manganti ka nga mo patay ka. Nya unsa man, ganahan kang mopuyog presuhat. Nya ang mga bata bagunsa naman lang to, upat ra ba ka buok. Kisay mo buhi nila. Looy sabi mong magwang nga maoy mabinlan sa responsibilidad. Oh, ayon ang pagseryoso kay nagseryoso bitaw ka sa una. Una og kaduhang higayon, wa man kagituuan. Wa man kagibalusag maayo. O ang Ginoo nagtanaw sa imo ang mga tawo, nagtanaw sa imo ang butang nga klase nga pagkatao. Pero wa man ni kabalo ni Lola kung unsang klaseng behavior, unsang klaseng pagka-partner ka, ganun gibiyaan pod ka. Yes. So kani among advice ni Totoy nakabase ra pod sa imuha nga side. Kung naa kay higayon dong i-evaluate pod imuha ang kaugalingon. Ngano man, nganong gibiyaan man ko nila. Namang gyud ay mga rason ug ikaw rin nasayod kung unsa na. Kay matud pa nimo sa imong side, ingon ana. So magbase ra pod min Lola diha. Pero ayaw tanan na ang babae kay maabot ra magyapon ng time nga makatunong kag babae nga imong gipangita basta iampo lang na bay. Amping kanunay, ay kalimot sa pag-ampo. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lula Hubag. Feel good lang, always! Feel good lang always mga kabisyo og amping!